Marso 19, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, "Magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iya bang mga ginikanan?" Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta, aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok, ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, "Lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloe." Kini nga lana, nagkahulugan, pinadala. Busa milakaw ang tao ug nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, "Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto nagpunay glingkod ug nagpakilimos?" May miingon, "Mao kana siya." Apan ang uban miingon, "Dili, pareho lamang sila gitsura." Busa ang tawo mitug-an, "Ako bitaw." Sila nangutana kaniya, "Nganong makakita ka naman?" Siya mitubag, "Ang tawo nga ginganlag Jesus, nagmasaglapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloe ug paghilamos. Busa miadto ako ug human ako manghilamos, nakakita ako." Sila nangutana, "Hain man siya?" "Wala ako masayod." Siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tawo nga kaniadto buta, adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagbuka niya sa mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tawo kung giunsa niya pagkakita, ug siya miingon kanila, "Gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya naghilamos ako ug karon makakita na ako." Pipila sa mga Pariseo miingon, "Ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay." Apan ang uban miingon, "Unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini?" Ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, "Nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya?" Ang tawo mitubag, "Siya usa ka propeta." Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tawo ug gipangutana, "Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon?" Ang iyang mga ginikanan mitubag, "Tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan kami wala masayod kung nganong makakita na siya karon, ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya, kay but-an naman siya nga makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon." Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, sanglit nagkauyon man sila nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan
nga ang iyang mga ginikanan miingon. But-an naman siya, pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta ug ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang, mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? O siya giinsultuhan nila o giingnan. Ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung taga-diin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan. Kamo wala masayod kung taga-diin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mo tagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pagayoy igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, natawo ka ug nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo. Ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga, unya hikit aniya ang tao ug giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamo isala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.